정신이 나갔었나봐. 그땐 내가 어떻게 너를 떠나가. 너만을 사랑해 정말 미안해. 눈물만 흘러내려. 정신이 나갔었나봐. 그때 내가 어떻게 너를 떠나가. 너도 나 보고파 네가 보고파. 제발 날 용서해줘. 정신이 나갔었나봐. 이미 늦었다는 걸 알아. 슬퍼해도 이제 모두 소용없단 걸. 바람이 불어오고 내 맘이 시려와도 널 다시는 볼 수. Enggak, amo na ganang imo desisyon nga pakasalan nimo si Ado. Nano man ganang imo desisyon? Ay pag-isulti pataka sa sakon. Bisa na tayo may sulti. Ako ni sulti sa pari. Nga ikaw, baog na. Nano pa? Hindi papel ka kang mangnaring? Kag, may naitabo sa inyo. Oh, matuod din na! Ako mismo nakasaksi. Ako sinaring. Matuod yung may naitabo sa aman dayan. Binimang gawin dahil ka kami magpakasal. Okay. Aga, nga nung nipatol ka man kang Ado, dinin na akong dayon ang kasal. Dili pwede! Dali anin yung kasal. May katon pa kami nga patay. Magbilan pa kami sa batay. Akong lolo na matay. Kalma lang. Ikaw Ado, tawa na lang diri. O ka man na magpakasal ni Ago. Sige na. Dali na! Anay ka dali lang daw dit. Patsunti ko sara. Ikaw Ado, nga nalipatol ka man kang naring. Nakabo siya ni tayo nga tao. Bigaw ni na siya. Ikaw lat otro kalat diri. Nag-apil-apil kalat. At imanayin ng skalitlit ni mo asawa. Bogo, dili pa na siya na ako nasawa. Hindi na ako sinimpa kasi sa iyak kabo ni Baba. Baka si makuyapan lang ko inigising sin. Ari na lang siya. Baho-baho sang babay siya litlit. Ayun na siya pagpakaslit. Basi makumatos ka yung taon. Diyos ko. Ayaw na. Ay, sakto na. Humanigi pakaslan. Dili ako ganaan sa'yo kalitlit kabo ni Baba. Pila na kataong iyan napatay tungkol sa iya Baba. Kabo ka siya Baba. Hoy, sakto ni na! Hoy, ikaw parang idaos ka ng kanor! Juset, ayun tal pagkalintang reception kay kasayan sa aton selebrasyon. Reception ang giyapas? Ikaw, nanganagaw ka mga kaga. May plano pa unta ko. Pag-upod ka mo ka Juset, press ka mo mga tigunga dagko, mga kunod sang agtang. Hoy, 23 pa ko edad, dili pa ko tiguwang. Nangandoy ka, 23 na edad, 75 ka na. Iloman na ninyo. Ina, tanawag, isita na kita sang bungi. Way mo kadto sa reception, tanan, way mo kadto. Wakay karapatan, oy. Nag-pledge kita. Oo, day, bihon lang ba akong gadya, day, so rigid kay day ha, kay di tanggin makay sa akong ngipon, wakay pupanot brush. Ari, nag-doubt na akong ngipon. Ay, ginaw ko. Let, sara sa reception ba? Labayes ang hilsi ka na rin para mabuang tarunga. Pagkuhip-kuhip din. Ala na kuyapan si Litlit. Magagino ko. Ay, anay nang. Dahil, papayam na siya may finame, kag si Teresen, sara dayon, kaya basi mamatay ni na. Dahil, ka naman ni malamok sa naongga. Okay, dahil mo naongga? O, man pamangit mag naring, okay lang siguro. Na nga okay, nga biyon malang inyo gidyaayhan. Na naman, nga bihon. Mainon may kaon kita? Na naman day. Dili ako. Ay, parehas ang ibang dira nga nagjalitsyon nga ilaga. Kag. Ilaga ni Mang Lorna. Ay, sorry. Inaano? Ayaw mang ining ina. Ay mang nunay nga miyon lang ang ina. Na naman gandun, di ako mabusog sang bihon, kagamay na sang bihon. Nga daw tridli na, di ako mabusog. Ikaw, kadako naman ganyan mo daw, baboy ka na. Piniti ko ulit yun, tukog na lang ikuwang sa imo. Ilang sang taday ka sa krus. Nalipay ka mo ha. Nga nang nalipay man, nga nigawas ka si mami aga. Uy, wani pa ka-sense ka litlit. Wala ka maayo rin niya. Nga namin na,
Gani. Nagina. Kay boka mo, ako ng bagong anak ni Letlet. Giadap na ko niya. Na naman dayon mo pakisayo mo, kabon ni may tai. Na naman dayon, ikaw paligid ka nga dako. Naliwat kasi mo mama nga skaga. Na naman dayon. Sinong boy igit, uy? Imo mama, praise ka mo mga boy igit. Kakat na. Gipangita ka na ba ya? Hala, boy igit! Ay, antik nining ilipante. Nagduwa ako kung akong bilibaligya. Agoy, hari 20. Ikaw, nangay mong gikawat ang 20 sa ilipante. Wakay batasan. Ah, 20 piso mini. Ako na nipalit sang lulipap kay gihating nasa akong ni Leonida. Sir, di mo lang kwaon? Sorry na, ako na iuli. Sige na, ako nilisan sa 100. Pabaylo ako anay. Sara lang kay wala ko'y kapalit sang ice pop. Why ice pop? Nahilis ang ila ice pop. Sige na, ay napagtangtang ako ni Ipon. Agay. Kadali lang ha, kay may kuanak nga panty. Na nga panty. Kalino panty. Kalino ni may pahatag. Kang Leonida, para tagaan ako ni 100. Kanindot sa mga panty, mga Avon. Dali na. Dali dire. Patyon tagat ikaw. Kay batasan, ambi ng 20. Kamal na sa rasang kuan, ice pop. Ikarin na. May interest na sara. May interest nina. Ang imo bayaran sa akong 200. Deception kaysa makatilaw ko'y bihon ka na ring. Nagsakit ang ako noo eh. Nanaminaws ka na rin, nagsige mag-cherry tabi-tabi sa simbahan. Siya man sumusulog nga Delia. Naglias ang kadila sa simbahan. Di na ko ganahan sinakang ka na rin kay magsige na kagod-kagod sang ipuyuyot dito sa simbahan. Alam na nireklamo kay kadama ko na igit sa simbahan. Di na ako mabayaran ang pagpalimpyo. Pag grabe man sinanyo eh, nami yata eh. Dili minata ito boy. Nahimo na nga bato sa simbahan kay tungod sa kadugay na sang iyata dito. Na nga dito magad siya malibang eh. Nga sa kasal na. Oo, sa kasal naton. Dili siya makapalit sang tissue kay nanglibang ko na siya sa CR. Na nga nalibang mo siya sa CR nga dili man pwede malibang. Malibang na siya dito kay bago construction. May mga kabilya dito, gusto niya dito malibang sa kabilya kay para matusok ang iyata eh. Na naman dayon? Na naman ganyan sa kabilya magad siya malibang. At dito bitok. Ato dito bitok. Wala nila matong istoryahan. Pawa na lako diri. Sara dayon. Kailangan kita na ang salida. Pagtanaw pa ko. Nga naman dayon. Lakad na dito. Di ba yung mga idol si Jericho Rosales? May pangutana ako si Jericho Rosales bina. Kaya kung siya, patyon tagad ikaw. Dili ni pwede, kinalanggaslon ka. Magbilar pa ako kang lolo. Wakay buot, ikaw nakablak, ako nakaputi na ako sa Cinderella. Kanito naman sa kong gown. Dahil blue ang gown ni Cinderella, dili puti. Buang ka? Waka nag-elementary? Of course, elementary ako. Babuyan Island. Kamal sang akong gown, di ka na ikang lalaribo. Sino? Dili ako kaslon? Nana nini? Dahil, ako na magbayad. Tagpila mina. Second hand din 2,000. Bayari doon kay basi. Interesan niya. Pagdali. Hoy, dili ako pwede mo bayad. Ngayon, ako naghatag sa imo necklace, Ano pa? imo bra, imo panty, imo palimpyo sa imo ilok. Damo pa, dili na mo. Ay sus, namin na dayon. Ukali ko na ito si Nicanora. Ang tigbardias ang duta. Ikaw ang tigbaglias ng duta. Oo, ako si Nicanora.